sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya ug kalinaw sa Dios atong Amahan, ug ni Hesukristo nga atong Ginoo maanaa kaninyong tanan. Maana usab Mga igsoon, maghinulsol kita sa atong mga nabuhat nga kasalanan, aron mahimo kitang andam sa paghalad nining santos nga misa uban sa atong mga katuyuan nga gipadala karon. Nagakumpisal ako sa Dios ang magkagagahom sa tanan, ug kaninyo mga igsoon, nga nakalapas ako dako uyamot sa hunahuna, sa pulong ug sa buhat, ug sa wala pagbuhat sa kinahanglan nga buhaton, kay akong sala, akong dakong sala. Busa ningamuyo ako kang Santa Maria kanunay ulay, sa tanang mga anghel o mga santos, ug kaninyo mga igsoon, aron inyo akong iyampo sa Ginoo atong Dios. Kaluyan unta kita sa Dios ug pasayloon niya sa atong mga kasalanan, ug dadun kita niya ngadto sa kinabuhi sa kalinaw ug kalipay nga wala nay katapusan. Amen. Amen. Magampo kita. O Dios, imong gigahin ang imong gingharian alang sa mga mapaubsanon ug sa mga kabataan. Himuang nga magmasaligon kaming musubay sa dalan ni Santa Teresita, aron tungod sa iyang mga pag-ampo, ikapadayag kanamo ang imong tunhayng himaya. Kini among gipangayo, pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo diha sa kayusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasagikan sa basahon ni Job. Misulti si Job ug gitunglo niya ang adlaw sa iyang pagkatao. Miingon si Job, Ginoo, tungluha ang adlaw sa akong pagkahimugso ug ang gabii nga ako gipanamkon. Mayo pag namatay ako sa tiyan sa akong inahan o sa akong pagkahimugso, nganong gisabak-sabak pa man ako sa akong inahan o gipatutoy niya. Kung namatay pa ako kaniadto, nakapahulay na unta ako karon. Natulog sama sa mga hari ug mga pangulo nga mao'y nagtukod pag-usab sa karaang mga palasyo. Natulog unta ako karon daw prinsipe, kansang balay tugob sa bulawan ug sa lapi. Ug sama sa mga batang na tao nga patay ng daan, sa lubnganan ang mga dautan, dili na magbuhat og dautan. Ug ang mga tawo nahago pag-ayo, makapahulay na gayod. Nganong buhion man ang tao, aron lamang magantos. Nganong gihatagan man kahayag ang mga tao, nga naa sa kagulanan. Nagpaabot sila sa kamatayon, apan dili kini moabot kanila. Palabihon nila ang lubnganan, kay sabisan unsang bahandi. Wala sila'y kalipay, hangtod nga mamatay sila og ilubong. Gililong sa Dios ang ilang kaugmaon, ug gipiit sila sa tanang dapit. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Dangatang akong pagampo sa imong atubangan, Ginoo. Dangatang akong pagampo sa imong atubangan, Ginoo. O Ginoo Diyos ko, sa adlaw nagsinggit ako
Sa gabi nagatawag ako diha sa imong atubangan. Padangatang akong pagampo sa imong atubangan. Ipaabong ang imong dunggan sa akong singgit sa panaban. Padangatang akong pagampo sa imong atubangan, Ginoo. Kaya ang akong kalag na puno sa mga kagulanan, ug ang akong kinabuhi nagaungaw na sa kahiladman. Giisip ko ban kanina nga nanaog ngadto sa kahiladman. Tawa ko nga walay kusur. Padangatang akong pagampo sa imong atubangan, Ginoo. Ang akong higdanan adauban sa mga patay, sama sa gibuno nga nagahigda sa lubnganan. Nga wala na nimo hinumdumi, o nga wala na nimo tagdan. Padangatang akong pagampo sa imong atubangan, Ginoo. Itambog mo ako ngadto sa kahiladman sa gahom, ngadto sa mangitngit nga kahiladman. Kana kubug-at nga nahimutang ang imong kapungot, og sa tanan nimong kaligot-got gilumsan mo ako. Padagatang akong pagampo sa imong atubangan, Ginoo. Alleluia, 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 alleluia. Ang Ginoo naghatag kaluwasan, kalaygon siya lamang sa tanan. Alleluia, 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 alleluia. Ang ginumana kaninyo, Manaw sa kanimo. gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Lucas. Himayaon ikaw, O Ginoo. Sa nagkaduol na ang mga adlaw nga si Jesus hapit na musaka sa langit. Mihukom siya pag-adto sa Jerusalem, mipadala siya og mga sinugo. Mag-una kaniya, ug nangadto sila sa usa ka barangay sa Samaria aron pag-andam sa tanan alang kaniya. Apan nagdumili ang mga tao didto sa pagdawat kang Hesus. Kay klaro man kaayo nga si Jesus nagpadulong sa Jerusalem. Sa pagkasayod niini sa mga tinun-an ni Jesus nga sila si Santiago ug si Juan, miingon sila, Ginoo, buot ka ba nga mosugo kami nga mag-ulan o kalayo gikan sa langit aron mga matay sila? Ug si Jesus milingi ug mibadlong kanila. Ug ipadayon sila paglakaw ngadto sa laing barangay.
Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Maayong hapon kaninyong tanan. May gabiin. Gusto ka ba, Ginoo, nga magsugo kami nga mag-ulan og kalayo? Alang niining mga tao nga dili mo simba, dili mo ilang kanimo? O gibadlong ni Jesus, si Santiago ug si Juan, ang tuyo ni Santiago ni Juan mao nga disiplinahon kining mga tao nga dili mo ila, dili mo tahod, isog gihapon bisan pa man pildihono na. Ug ibadlong ni Jesus ug milikay sila. Si Jesus nining higayuna, hapit na siya muhuman sa iyahang buluhaton. Diin ang iyang paghuman, maugayod nga patiyon siya. Ug nagsugod na nga siya sakiton. Ang mga tao dili mo dawat kaniya, labi na didto sa iyang pagatapusan, ang lugar diin iyang tapuson ang iyang buhat sa pagtudlo sa unsay maayo, ang Jerusalem. Sa atong paglakaw matag adlaw, sa atong mga buluhaton matag adlaw, dili pure, orderly, dili kanunay masabtan ikaw sa mga tao nga imo nga gisibisyuan. Tinuod dunay uban nga modawat sa imuhang kind sa pagpangalagad, imong trademark sa pagpangalagad, brand sa imong pagkaamahan, brand sa imong pagka-manager o pagkainahan. Pero dunay pa uban nga musupak lang yun. Kaya na po sila brand of leadership nga ilang gipaabot o gusto nilang maukana ang ilang madawat. No? Minsan, kanang inahana, unta mo di ganahana ko. Kanang amahana, ganahana ko. O igsuon, no? Kanang mo mahaom sa ilahang gusto nga hatagan sila yan ang maong pag-atiman. Maupot si Jesus, doon ay mga nindapig ug doon na po'y gustong muali, mubabag sa iya hagiyod ng mga pagabuhaton. Og murag nakadaog yun sila nga ilang gialihan gipatay sa Jesus, pero giingon ang katarong dili mamatay. Musaka hinuon ang katarong, ug ang taong nagtinarong mailhan sa iyang gibarugan na prinsipyo ug sa iyang binuhatan. Munang pagabanhaw, gisaad kanato, gisaad kanako, na sa pagpadayon nining maong panaw, ining journey, no? Ining dalan. Unsa nga dalan? Dalan nga mulikay lang sa mga tao nga manggubot, mong likay. Dili igon aron sila matumba sa dihang ako mopadayon sa akong mga buluhaton. Mulikay. Manang nilikay si Jesus. Supposedly, adto sila agi sa Samaria, padung sa Jerusalem. O dito sa Samaria, doon na sa ibuhaton. O iyang gipada ang iyang sinugo sa pag-andam sa iyang pagbuhaton dito. Pero tungod kay mga tao dito, isog man, nilikay siya agi ngadto sa lain barangay padung sa iyang pagatapusan. Dili siya mo bangga, kundi mulikay lang ta. Kay sa katapusan, mudaog man gayod ang dalan sa kalinaw o panaghiusa. The way sa Dios ni Jesus ang pagpaubos. Unang si Santa Teresita nga giila karong adlaw, nga usa ka santa, gitawag siya Batang Jesus. Bata si Santa Teresita sa Batang Jesus nagpaubos tungod kay wa ko'y mahimo kung dili ko magpaubos. Dili makabot ang akong gipangayo sa akong inahan,
kung dili ko mutahod sa akong inahan. Mutahod. So, ang puloy-anan ni Jesus, puloy-anan sa Diyos Amahan, alang lamang niya itong magpaubos. Alang lamang niya itong mga bata o kinaiya sa pagsalig o pag-ila sa ginikanan. O sa atong bahin, pag-ila nato sa Dios isip atong amahan, diin muduko kita niya mupadayon sa ipagbuhat sa iyang gisugo. Ang atong modelo, dining atong pagkasakop sa panimalay sa Diyos Amahan, maugid sa Jesus. Walay lain. Ug ang iyang paglikay aron pagpadayon sa pangabuhat sa Amahan, bisan alihan siya, milikay siya sa kagubot, mauusab ang gipangayo gikan kanako ug kanimo na gustong muhuman sa imuhang panaw, muhuman sa imong kinabuhi dinhi sa yuta. Mutapos niini nga dili magantos sa ubos. Muhuman sa kahitasan diha sa taas. Nang sa dili sa wala nakaduol na ang panahon nga si Jesus musaka mao kini iyang nasugatan. Ug mausab kini ang iyang binuhatan. Mulikay lang ta. Aron mahuman gid nato atong buluhaton, musimang lang taglain na pamaagi ang pamaagi sa pagpaubos o kalinaw. Manindog paliw. Ang mga tinud-an ni Jesus sa Santiago ug Juan, gusto sila nga modisiplina nining mga tao nga dili maayo og kinaiya. Pero ang Dios Amahan pinaagi ni Jesus, milikay sila o misubay sa dalan sa pagpaubos. Busa mo daw usab kita sa Amahan, nining maong dalan nga atong isubay, ang dalan sa pagpaubos, aron mahuman gayud ang atong mubuluhaton, sinubay ang pagtulunan sa Dios. Ug moingon kita, Amahan, kaluy-i kami. Amahan, kaluy-i kami. Nga ang mga matuhuong Kristiyanos, magpatalinghog sa tawag sa pagtuo ug sa paghinulsol. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, kaluy-i kami. Nga ang Dios magdasig kanato aron matugyan kita sa atong kagalingon alang sa kalingkawasan diha ni Kristo sa tanan nga nagbilanggo sa ilang kahakog. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, kaluy-i kami. Nga sila kansang kasing-kasing hawang o mamugnaong magdiskubre sa matuod nga kalipay diha sa paghigugma sa Dios o sa isig kataw. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, kaluy-i kami. Nga ang mga masakiton sa pangisip o sa lawas, makaangkon og tunhayng kahayuhan, magampo kita sa Ginoo. Amahan, kaluy-i kami. Nga imo untang isipon nga takos og mapuslanon alang kanamo, nga ang halangdong Teofilo kamumot, mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Amahan, kaluy-i kami. Nga ang mga matuhuong mitaliwan na, makatagamtam sa masanag nga banagbanag sa kinabuhing tunhay. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, kaluy-i kami. Diyos sa kaluoy o Diyos sa gugma, dungga ang mga pagsangpit sa imong katawhan. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Amen. Ihalat ko Diyos sa talang kalibutan, kagikan sa pagkamangyadago na daw at namagalan kini pagkabot sa Naglaong ako, kini makapahimuot kanino. Yutay ang kini, ihalat ko karoon, saan pinasing kasi. Yutay lang kini, ihalat ko karoon,
Mga igsuon, pagampo kamo aron kining ako ug inyong sakripisyo dawaton unta sa Dios Amahan ang makagagahom sa tanan. Buhaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot alang sa pagdaig paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. Samtang nagsangyaw kami Ginoo sa imong kahibulungang mga buhat diha kang Santa Teresita, nangaliupo kami aron nga sama nga nahimuot ka sa iyahang pahanungdan, imo usab untang dawaton ang among mga pagpag-alagad kanimo. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo madaa kaninyo, Maana usab ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. amo nang ibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo ang atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga mahan Dios nga tunhay ug amahanan sa tanan, angay ug matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay nabuhi kami diha lamang kanimo ug nahimo kaming tao. Dinhi sa kalibutan dili lang kay gihatagan mo kami sa imong amahanon nga pag-atiman adlaw-adlaw, kundi usab gipasaligan mo kami sa hikmaya, ang kadaugan sa kalinaw ug kalipay nga way katapusan. Ang Espiritu Santo nga mibanhaw kang Hesus maoy imong gasa kanamo ug maoy unang bunga sa ani nga umaabot ug among pasalig sa kadaugan ang Pasko diha sa langit. Ug busaban sa mga anghel o mga santo sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang way huno nga pag-ingon. Santos, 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 Ginoong Diyos sa kagahuman, puno ang langit o yuta sa mo imahayan. Hosana, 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 Hosana sa kahitasan. Santos gid ikaw o Ginoo, ikaw ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong balaan nga espiritu aron pagsantos niining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo lawas ug dugo ni Hesukristo among Ginoo. Kay sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha si pan, bipasalamat kanimo, bipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyong tanan ug kana, kay kini maong akong lawas ng itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha si Jesus sa kalis. Bipasalamat kanimo pag-usab. Bihatag siya niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini, Panginom kamong tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo, buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa atong pagtuo nga si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo amahan, dining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagpasalamat kami kanimo tungod kaymo kami giisip nga ngayan, nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuang kaming mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkayusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong katawhan nga mituo kanimo, lukop sa tibuok kalibutan nga mao ang simbahan. Himuang mahimpit kami diha sa gugma, uban ni Francisco among Papa, Jose among Obispo, tanang Obispo kaparian og tibuok katawhan. Hinumdumi usab ang among maigsoong patay na dinhi sa kalibutan, malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsuduong sa kahayag sa imong nawong. Ug kaluy kaming tanan, himuang kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunay. Uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose ang iyang bana, uban sa mga apostoles, ug sa tanang mga santos nga nagtuman sa imong kabubuton latas sa katuigan,
Uban kanila amo kang daykon ug himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya ug diha kaniya, dihatag na kanimo, makagagahom nga amahan, diha sa kayusa sa Espiritu Santo, ang tanang tungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Amen. Magampo kita sa makagagahom nga Dios ug amahan, nga pasayloon niya ang atong mga kasalanan, ug dadon kita niya nga makapasaylo sa mga tao nga nakasala kanato. Amahan namo nga naa ka sa langit, pagdaygo namo ang imong ngalan, buabot ka namo ang imong kingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw. Pasayloa kami sa among mga sala, maingon nga nagpasaylo kami sa nakasala kanamo, ug dili mo kami itugian sa panulay, hinuno ang luwas sa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo, Ginoo, nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw niining panahona, alon tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala, mahilayo sa tanang kasamok o kagubot, samtang kami malaumon nga nagapaabot sa pagbalik ni Hesukristo among manunubos. Kay imo man ang gingharian, ang gahom kang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesukristo, nag-ingon ikaw sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tan-awa ang among mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan. Og sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw kay usa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyo, Maanaw sa ipakita ta ang timaan sa pag-inigsuon ay panagdaig. panagdaig na kaninyo. Yes. Kordero sa Dios, ang nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluoy kami. Kordero sa Dios, ang nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluoy kami. Kordero sa Dios, ang nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini mao ang kordero sa Dios. Siya ang nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan ang gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dili ako angay modawat nimo, apan ipamulong mo lamang. Maayo ako. Gawas kun mausab kamo, ug mahimong sama sa mga bata, dili gayud kamo makasulod sa gingharian sa langit. Magampo kita. Kining lawas ug dugo nga among gidawat, Ginoo, maghatag unta kanamo ug kusog sa gugma nga nakapahiusa kang Santa Teresita kanimo, o tungod sa maong gugma nakapatinguha niya sa imong kaluoy alang sa kaayuhan ug kaluwasan sa tanang mga tawo. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo manaa kaninyo. Maanaw sa Panalanginan kamo sa makagahom nga Dios, ang Amahan, ang Anak, ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na nato ang sakripisyo, ang santos nga misa, manglakaw kita diha sa kalinaw ug gugma ni Kristo. Salamat sa Dios.